kung unsa ka diha sa sulod sa imong kasing-kasing, kung unsa ka nga nagpatinud-anon nga nagbago sa imong kinabuhi, ang Dios usab uban sa imong kaigsuonan hatag sa tanan nga imong gikinahanglan tungod kay siya usa man ka Dios nga manggihatagon. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Reverendo Padre Ernest Isbilla, samtangang nagistino diha sa Tisa sa San Lorenzo Parish. Welcome niining ato ang palandong, ang inadaw-adlaw na pagpamalandong sa pulong sa Dios. Niining atong ebanghelyo karong adlaw. Atong makita nga dili gayud kita makatugkad sa pagkamangihatago sa Dios. Nga ingon kita diha sa ato ang kaugalingon. Una man kong nagalagad sa simbahan, daghan tingali ako madawat gikan kaniya. Apan diha sa ato ang kinabuhi, ang Dios dili mo tan-aw gayon ni ana. Bisan pa man nga hulahi ka diha sa pagbalik ngadto kaniya. Nan ang Ginoo mo tan-aw diha kanato fairly gayon tungod kay kita iya mga anak. Nga sa kahulian sa atong kinabuhi, dili kita makaingon nga mas dako ako pwesto na maangkon tungod kay dugay akong nangalagad sa simbahan. Para Dios ya sa iyang pagkamangihatagon, kita gayud niya kung unsa ka diha sa sulod sa imong kasing-kasing, kung unsa ka nga nagpatinud-anon nga nagbago sa imong kinabuhi, ang Dios usab uban sa imong kaigsuonan hatag sa tanan ang gikinahanglan tungod kay siya usa man ka Dios nga manghihatagon. Daghang salamat.